sukad sa unang mga adlaw nga natipon siya ng bayan. Gisuklian ni Lihaw kabuotan. Gihatagan niya sa tanang pagtahod. Pero unsay imong gibuhat? Unsay imong giganti niya? Gipaantos mo siya. Gibutang-butangan mo og sa. Gilugbog-buhi sa underground. Gipaantos sa kagutob og kaho. Bisag tagud-taguron ka pa. Dili ka makabayad sa atraso sa akong asawa. Kung gusto kong mahibaw ka, may pasaka ko sa hukumanan ang tanan mong gibuhat sa akong asawa. Magtigay ta sa hukumanan. Birkader versus Birkader! Timan, ina. Huwag mo pagkaanak! Gago! Satan! Gago! Hello? Leia. Naibaw ko ikaw ni. Wa pa ko malimot sa tingog sa akong asawa. Nganong nanawag ka sa among landline? Diin ka og numero. Dili na importante nga mahibaw ka na. Please. Hatagi kong higayon nga makigsulti nimo. Please. Alang sa unsa pa. Aron imo na sab kong pasakitan? Nahibaw na ko sa tanan sweetheart. Kung nakaamgon ako sa dako ko sa'yo. Gitapos ko na ang tanan tali na to. Ug mahimo ba? Ayaw na kong sangtita og sweetheart. Kahilasan kay ko maminaw ni mo, Ramil. Hatagi kong gamay konsiderasyon. Sama nimo. Biktima rasab ko. Husto na! Di na ko gusto mo tuon ni mo, Ramil. Lahit na nga niya ang imong gikasulti karon. Dili na si Leia. Nadaling mo tungo sa imong gipanulti. Di na ko nimong malukmay. Ug dili mahitabo. Nabalikan ko ang akong kinabuhi uban nimo. Wa naman siguro tay ang sultihan pa. Sige. Kay ibutang ko na ning telepono. No, ayaw na. Gusto ko kung makadungog si Mutingog, Leia. Please. Please, pasaylo ako, Leia. Nagbasol na ko, pasaylo ako, please. Bye, Ramil. Leia? Leia, di mo itong ba lang yung gikasulti? When I heard you say goodbye, Walang dahil kumuduol. Kaya kung gustong makabada sa inyong panagsulti. there's no laughter in the air, only silence everywhere. Nga na nagilak ka man. So much left Di ba nagtanong ang imong hilak, Lalo? since Di you ba nagtanong ang usika ng akong mga luha sa mga taong may dukukan. Sa mga taong huyang o baruganan. Sorry na. Nakasabot ko, Iha. Nakasabot ka, ayaw ko. Yaya. Oh, do? Basta man, mamahaw na ka? Dili. Time pasa, mura man kag naghilak. Ano naghilak man ka? Nagasulti na mi si Leia. Bitawagan ko ang number nga mong gihatag nako. Unya, dong, usipaw ni Dalia. Ha? Nangayo na ko pasaylo niya. Apan baliwaan niya ang tanan. Ipasuhabi niya ang kayubot ug kasilag na rin ako. Maugid na, dong. Saon bago pa manggod ang mga hitabo. Maayo pagmamatay na lang tingali ko, Yaya. Dong, ayaw ko pagsultian na, dong. Sa mamatay ba?
Dili na makadawat sila yan ako. May paswabi na siya kasing-kasing ang kasilag o kayugot. Di masagod lalim ang imong gibuhat niya dong. Sumagod. Kung giunsa nimo si Dailea, dili pa gyud iko. Gilip-in pa gyud nimo si Pauline. Wa man may magluon og kwarto ni Pulinyaya ba? Di patuo ra man namo si Lea. Nga doon na may relasyon. Pero ang tinuod, wa man sa guest room magigdaan si Pauline. Wa man gid may relasyon ni Pauline di sa gamay. Yaya. Tabangi ko yaya ba? Dong, uy. Unsa man taw akong ikatabang nimo dong? Unsa ragud ko diri maid ragud ko ninyo. Yaya ragud ko. Yaya di ba? Di ba suod bang mo ni Lea? Di siya yung tabangin ko. Kaya nga mapasaylo ko ni Lea. Sige na yaya, please. O gani suod bitaw unya. May lagi mutuon na nako si Dailea pero sige lang dong ako lang sawayan og istorya sa Dailea ha basin pa di ay og makatabang ko nga mapasaylo kaniya tuod ay dong may gibilin man da ito nako si Dailea uy. Na siya So- papel man niya. Gisuwatan man niya sa iyang address sa bag-o niyang gipuy-an. Tanawa ko no. Iyan ang gibilin nako in kaso gusto kong mo bisita niya. Pero ikaw, uganahan ka mo bisita niya. Sige, diyan na nimo. Salamat kayo yaya. O, isa pa yan dong. Sige yaya, mag. O, asa magka? Atuon ko na si Pauline. Ha? Akong subayon kung buhi pa ba to. Uy, Dong Ramil, ay pagbinuanghan na kainom ra ba ka? Dong, kwartira ba yun itaw nang lauma ang underground. Taas ra paghagdan na naman. Na ginoo ko, mahugo niya kasimba ko, ha? Ayaw ka bala ka yaya. Bantay Mag-amping bitaw. ko. Sige, amping ba ya? Sige yaya. Sige. Kumusta po na? Buhi pa ka? Ha? Buhi pa ka? Ramiros ko na. Gusto na sa'yo magpapanimos. Natinawan ko na ang ibang mga kasilang. Ang ibang kasuko. Kuwang pa na ang angay ug katon ka din nga wa na kinabuhi. Si mami mo ang may utok na lumapang tito ko. Ikaw kumit na bang siya. Sasayaw na ang tangan mo sa silot. Anhita ka din ilubong puling. Well, may kahigayunan pa nga makagawas kay ni dapita. Pagsaon. Sa dili ko. Pagsaon. Utong aron ug mutupong lang imong mga tiil. Ug katon ta ka dinhi aron ipalubong og tarong. No. Yes. Yes, Pauline. Hi, good morning. Good morning, Dong. Happy Christmas, good morning. Good morning, Uncle. Sama, school na ka? Yes, Uncle. Ihatod ko ni Mommy. Baba, mukuyog lang ko, kaya ako gibuhat. Ah, sige. Mas maayo noon, Dong. Nya na. Saman, ready na ka? Yes, Mom. Ready na ready. O, sige na kay. Masig malate na ka sa klase, ha? Mukuan sa tani Lolo mo, bless. Oh, oo, di ay naksa. May ginakauna-una ka ni Ana. Kay, usahay, blanco mo guni akong utok. Hang,
Wala pa magas mong bana. Sige na, come. Ningid sa ni Lola o Lolo, ha? Good morning, Lola. Good morning. Natuwa pa si lolo ninyo. Ah, Lola, ihatod na mo si Cristel sa school niya. Magkuyog man ko no si Dong Leo. Ako, pato na lang mo sa driver. Unya, tingalig may lakaw si Lolo. Mag-commute na lang nila. Kung wala ka man, si Bart lang ang mo drive. Naman tayo dagang sakyanan nga magamit. Bitaw, mami. Dili lang ta mag-commute. Ambisyosa, gining manaka, we. Liwat ni mo, day. Unsa? Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing